Di ang mga bata pa kita. Di gyud na to malikayan nga doon na tay mahimong imaginary friend. It's either normal nga hitsura sa usa ka tawo or baka ang mga figures sa mga duhaan nga atong giduhaan. Pero sa mga mata, sa mga dagko nga mga tanaw nato nga mga bata pa nga makiistorya lang nga kita-kita lang, normal lang kana para nila. Pero kung medyo doon na tay edad nga makiistorya ta nga kita-kita ra murag delikado sa pagduda sa mga tao. Sa karong panahon na makaingon ta nga pwede. Kay pwede man ka makigistorya, pinagi sa imong headphone, yan nakikastorya sa imong cellphone. Or, di ba ka pwede ka mahaan nga doon na kay gamay. Guys, mga ka-dear friends, kininaw sa inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw magadalit na sa taog lang istorya nga magahatag og kalingawan, pagtulunan o inspirasyon diri sa to ang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Ay mo kalimot pag-subscribe and click the notification button. Sa mga wala pa makahibaw dahil nga napatay laing channel na ang katabi with Ate Gems. Kundi makita o madungog sa ninyo ang mga daang istorya na nato sa tong YouTube channel nga di na nyo makaplagan nining ato ang YouTube channel karon. Ay mo kalimot sad pagpadasa inyong suwat ha. Pinagi sa tong email ad nga papajoesuperb@gmail.com, or might as well i-check niyo ang video description para makita ninyo ang email ad kung asan nyo mapada ang inyong istorya. So dito maglangay o ganiyan na ang atong istorya karong adlaw sa Dear Papa Joe Stories. Ang atong istorya karon atong giuluhan og imaginary friend. Ang istorya ni Lana. Usa ka hapon ni Anto nagsakay mi og dakong bus kami sa ko ang tibok pamilya. Kung asa mi padung, wa ko'y idea. Kay bata pa kayo ko ni Anto. Siguro 6 o 7 anyos lang ko ni Anto. Katapad ako si Carl sa tubangan nga lingkuranan, samtang sa likod naglingkod si Mama og si Papa. Wala may dalang daghang mga gamit kay halos tanan namong mga gamit sa mong balay sa syudad nabaligyan na naman namo ug ang uban na embargo matud pa ni Carl. Mga sinina o pipila ka mga gamit sa kusina sama sa kaldero ug plato ug gamay namong transistor radio mao na lang nahabilin namo ug mo'y among gidala padung sa balay nga among balhinan. Carl, asa day ta mo adto? Pangutana pa. Nako ngadto sa kong igsuon. Ambot, o kabaw. Usara ko nibawaan nga, di na ta mo balik sa atong balay. Wa naman sa tay balikan, nabaligya naman tanan. Matod pa niya. Kung mao na, mingaon day kaniya. Matod ko pa. Igo lang nga nitutok o naglingo-lingo si Carl nako. Nanasab ka ng imuhang imaginations, Lara. Pwede ba nga mulaylo sa ka ng imong mga weird nga imaginations kay napatay giatubang ang mga problema? Matod pa ni Carl. Dear Papa Joe, ako si Lana, usa ka batang sinagup sa mga ginikanan ni Carl. 5 months na ko nga nagpuyo sa ilaha kundiin ilaha ko nga gipangga, gipakaon o gipaeskwela. Pero kung kanusa nakauyon na kayo ko sa ako ang bagong kinabuhi o nakalimot na ko sa mapait na kong kaagi sa mga kamot sa kong tinuod nga pamilya, niabot man po dinuon ang problema sa akong new adoptive parents. Nataktak sa trabaho si Papa. Kaya ambot. Ingon pa nila, nangurakot daw si Papa sa iyahang kumpanya. Wa pa ko exact details kung unsa gyud. Basta murag nangawat daw si Papa sa iyahang company. Unya nasakpan mao nga nataktak kini. Dili kay kana lang. Gipabayaran niya ang dakong kwarta nga iyahang nakickback. Kay kung dili, mapriso siya. So, para makalingkawas, gibaligya ang balay o yuta.
ug ang tanang mga appliances. Ug tungod sa dakong kauwaw, naka-desisyon nga magpakalayo-layo na lang. Ngit-ngit naming naabot sa kalugar nga mingaw kayo. Hinuon daplin ra og karsada pero di pa diha ang balay nga among balhinan. Nilakaw pamiglayo-layo. Nagsubay sa mga kawayanan nga agianan nga murag taytayan hangtod nga naabot nami sa usa ka balay. Pareho ming tanan nga gipangkapoy sa biyahe maong iyahay naming pangita og lugar nga kahigdaan para makatuog. Kay tungang gabi na diyang naabot mi sa maong lugar. Lapoy kaayo ko kay buntag na ko nakamata. Gipalibot nako ko mga mata sa bagong talan-awon. Diya pala ko nakaibaw nga gipalibutan man day mi og dagat. Ang balay nga mong gibalhinan kay naa sa taliwa sa katubigan. Si Carl ang reklamador kayo kay di siya ganahan sa mga lugar gawas nga naanad siya syudad. Naapod ang ihang mga amigo dito ug matud pa niya sa ihang mama ug papa ngano kuno nga nibalhin sa dagat nga mura na kunumig mga badyaw. Sobra pas badyaw, Carl. May pay badyaw kay kamao pa nga manglimos. Ikaw di magani ka kamao manghugas og plato. Tubag pa ni Papa Joe. Sa kadaghang balhinan, nganong niya amang kita diri. Kita raman tayo namuyo diri, oy, wa man tayo silingan. Reklamo na usab si Carl. Gitubag po siya sa iyang papa sa rason nga nganong dito minibalhin kay libre kuno. Gipapuyo rami sa iyang amigo dito nga dunay balay sa daplin sa karsada. Balik atong balaya, pahuwayan kuno to sa mga mananagat sa ilahang fishing boats. Diligya po taangay mo puyo din no, bisang libre kay di ra bata ka mao nga manlangoy tanan. Unsaon na lang unay bagyo unya mutaas ang tubig, malapawan ta. Mga matay tang tanan ani, matud pa ni Carl. Sulti siyang papa nga temporary raman pud kuno to. Nga nami dito samtang wa pa mi o wa pa sad siya kakita og maayong trabaho. Mag-antos lang sa ekonomi. Walay TV, walay appliances, walay kuryente. Ingon anak kalisod ang among kahimtang niadto. Sa sunod ng mga adlaw, nagkato nagpanagat si Papa unya na masul si Mama. Bawal mi maligo ni Carl kay lagi mga gagmay pakunomi og di mi kamao man langoy. Nagreklamo na sa si Carl kay sigil lang kuno migkaon og isda unya gagmay pagyud kayo. Mabukog kuno siya. Di na ko mabaso si Carl Papa Joe kay naanad siya sa kinabuhi nga yahay sa syudad. Mas nabiyaan niya ang iyang mga amigo ug iyang girl. Gimingaw ra kasi mong girl Carl oy. Matod ko pa niya samtang naghigda mi sa usa ka corner sa balay. Sila si Mama ug Papa dunay kwarto-kwarto nga gialihan lang og plywood ug gitakpan og habol. Girl, ang kinsa ato ba? Daghan man to sila. Na Stephanie, na Alexa, na Lalay, ug silang tanan dili tinuod. Mugna lang na sa mong imagination o imahinasyon lana oy. Abi ko bang nakasinabot na ta nga dili na sila tinuod? Matod pa ni Carl. Pero niapas man sila nato diri Carl. Ganiha ay nagswimming pagani sila og itudluan ko nila og langoy. Napugwat og bangon si Carl pagkadungog nga nagswimming ko. Naligo kag dagat. Pangutana pa niya. Oo, pero sa mabaw raman mi. Naman po silang Alexa og Nunoy, itudluan man ko nilag langoy. Giyog-yog ni Carl akong abaga para iya akong pamaton. Si Alexa, si Stephanie, si Lalay, Nunoy, uguban pa na di lagi na sila tinuod. Silang tanan puro sa na imaginary friends ni mo, uy. Okay? Ayaw na sigis ko tanan nila kay madunggan po ka lang mama o papa, masuko to sila nimo. Magtuog yun sila nga nabuang ka. Igor na ako gitando si Carl. Bata pa kay ko nga makasabot sa iyang gisulti nga imaginary friends. Si Carl po na nagsulti nako nga pag-abot ko noon nako sa ilaha few months ago kay nakabantay siya nga abnormal disturbance the way ko nga maglihok-lihok og manulti. Di ko ko buang matod pa niya. Doon na dyan ko yung mga tao nga naghimo-himo og imaginary friends. Tungod kay lonely sila og walay friends. Walay somebody nga nag-love, mo nga maghimo-himo na lang siya og imaginary friends. Ang iyang utok, magbugna og mga tao nga mo'y mulab niya, pinaagi siya iyahang imahinasyon. But again, I was too young during that time, Papa Joe. Sigihan kong badlong ni Carl nga di pataka og sulti kay madunggan sa iyahang parents. Og basin ko no og papawaon ko. Pero di magyud ako mapugngan kay para nako tinuod magyud nga naay nahitabo nga ingato.
Usa ka gabi niyan to sa mga panihapon nagreklamo na pud si Carl kay isda nga gagmay na pud ang sudan. Nasuko ang iyang mama o giingnan siya nga, "Hoy Carl, ayo sige reklamo ha. May gani kinatay sudan. Niya na ta dinhi, paganaanad na lang kay tagadagat na gyud ta. Pag-enjoy na yung mga bata sa gawas pagigduwa na nila pagigamigo." Kay wala man itubag si Carl, ako na lang ang nitingog kay gusto na ko siya nga protektahan. "Ma, naa naman na yung mga kadua si Carl, nag-swimming gani silang Stephanie, Alexa, puros yun mga girl yung kadua," matod ko pa. Mo nalay ko nakitaan nga ni siga ang mata sa kong mama. Mao bala na? Niya nasab na silang Stephanie o Alexa, si Lalay og Nonoy. Wala ni apas. Nakailan mo sila sa tanan nga mga pangan sa kong mga imaginary friends, Papa Joe. Gitutukan kog hait ni Carl para sinyasan nga mahunong na, pero uwahin ang tanan. Nasulti na nako ang pinagbawal nga mga pangan. Padung na may mga tug, nagtapad mig higda ni Carl sa mga daanan, iya kong giingnan nga nung nisulti na pugko sa mga pangan nga wa mo exist. Nalimot kang giwarningan tika nga nila, giwarningan na kanilang mama o papa nga basta musulti pa ka ng mga pangana kay di na ka nila papuyon diri. Ipa-adapt na sa kanilang laing tao, lana. Kaya nagtuog yun sila nga, nabuang na ka. Di sila ganahan og hasol. Daghan pa sila problema niya, imo pag yung punan. Mabalakon pa nga sulti ni Carl diri nako. Sige kaingon ko na bata pa lang ko og di nako kontrolado nga akong ipanulti. Basta mugawas lang sa akong baba. Mo siguro nag-ingon nga bisag unsaon og pugong mugawas gyud. Kay di magyud kamao mamakak ang bata, Papa Joe. Wala masayop si Carl sa iyang pahimagno nako kay paglabay sa do ka adlaw, nadunggan ako si Carl nga nakiglalis na sab sa iyang mga ginikanan. Pero dili about sa isda nga among sudan. Nagpahipilang ko samtang naminaw silang gilalisan kay ako ang ilahang topic, Papa Joe. Sa sunod abli sa klase, Carl, muskwela na ka. Inigawas ni mo, mulakaw lang kagamay, naman di ang public school. Matod pa sa mama ni Carl. Kaming duha sila na ang muskwela, pangutana pa ni Carl. Dili, ikaw ra. Ha? Nganong man, sila na di ay siya may importante kay wa pag na siya kahuman og grade 1. Kay gipaundang man na ninyo og paskwela sa syudad. Namalhin naman gay na ta diri sa dagat. Ikaw ray among ma-afford og paskwela kay gawas nga tinud ka na mong anak. Kana sila na naamgo na siya problema sa pangutok. Sayang magyapon kung amo ng paskwelahon. Nagkasuko nga nitubag si Carl nila. Aw kung mao na di niyo paskwelahon sila na di na lang pug kumuskwela. Magtuon lang og panagat. Puslan man nga gipalibutan tag dagat diri. Tubag pa ni Carl, Papa Joe. Why nahimo ang mga ginikanan ni Carl sa pagayon-uyon kay nagpadako nila si Carl may pagka-spoiled man o napadako nila si Carl nga may pagka-spoiled. Pero sa ilaha ra mo sukol-sukol si Carl. Kay diri sa kuha bisan og bag-o ra ko ni puyo sa ilaha, pinangga kayo ko ni Carl. Ako ang iyang unahon sa tanan. Diyang nagdala og lechon manok ang iyang papa gikan sa kitambungan nga birthday. Si Carl lang ang ilang ipakaon sa fried chicken. Siyempre, unahon nila ang ilang tinuod anak, Papa Joe. Pero wa kan ni Carl ang fried chicken. Oh, imo na nila na Baylutan ang imong inununan nga isda, bi. Matod pa ni Carl nako. Gibutang niya ang usa ka paang manok sa komplato o gikuha ang inununang isda. Ingon anak ko ka-love ni Carl nga bisan sige siya reklamo nga sige ka og isda, mao na unta to'y panahon nga makakaon siya fried chicken pero instead nga iyang kanon, iyang gihatag nako. Abi ni Carl og paskulahon ako sa iyang mga ginikanan sa sunod ablis sa klase kay mao lagi iyang request. Pero paglabay sa pila ka adlaw, nabatian na pud nako nga naglalis na pud si Carl og iyang mga ginikanan. Nadunggan na ako tanan ang ilahang gilalisan. Muhawa na sila na diri sa ato, Carl. Matod pa siyang mama. Asam siya padung? Tubag pa ni Carl. Ato lang na siya puyo sa akong kaila. Nakinahanglan man silang bata nga makauban kay tiguang daga naman to. Matod pa sa iyahang mama. Unsa? Ipa-adapt ni mo sila na? Di ko musugot nga muhawa sila na dinis ato. Unsa pala may tabuan na niya nga wa ko? Daug-daugo na siya dito. Or basin ibaligya na sa mga foreigner nga gustong bata. Ayon niyo ipanghatag sila na ma. Di ba mo maluoy niya nga bago reganin niya siya niabot sa tuon niya ipa-adapt na sa inyong lain?
Naghilak na si Carl ngadto nga nagpakiluoy sa mga ginikanan nga di ko ipalayo. Pero hugot ang desisyon sa iyang mama Papa Joe. Nitry sila pasabot kang Carl nga temporary ra kuno. Kuhaon ra kuno ko nila og balik kung okay na ang ilang kahimtang. Kung maunang temporary ra, ako na lang ipadala niyo sa inyong kaila. Ako nila'y hawa. Ako ilakaw diri para sila na magpabilin. Matod pa ni Carl. Muna'y di may tabo, Carl. Ikaw ang among anak niya. Unahon ka namo. Sila na, angay na siya dito kay maong ihatag na kay kuyo kaya. Kuyo na bataan na siya sakit sa utok. Matod pa sa mama ug papa ni Carl. Ug tud man pa mo niabot ko ng adlaw nga kuhaon ako sa babae nga mo-adopt nako. Kami duha sa mama ni Carl ang musakay og bus kay mag-abot ako na sila sa lungsod para i-turn over ko sa laing mo-adopt nako. Wala na ako makita si Carl niya itong mga orasa, pero di ko gusto nga mulakaw nga di makapanangid niya mao nga ako siyang gipangita. Dito na ko nakitaan si Carl sa layo, sa may tampi nga bahin sa dagat. Naglangoy-langoy kay kamao naman siya mulangoy. Ako siyang gitawag, Papa Joe. Carl, adto na ko, bye. Nako pa, nga nagsyagit og nagwarawara sa akong mga kamot. Igora ni Sinyas nga kadto kunong among gisabutan. Oh, padalan ti kag suwat kung paskilahon ko sa mo-adapt nako ug makamaon ako mosuwat. Syagit ko pa og ni thumbs up siya. Dayon dipatidlom sa tubig na sad. Samtang naglakaw ko paingon sa mama ni Carl nga nagpaabot nako sa may taytayan nga kahoy padung sa karsada, nagunahuna ako sa daghan kayong mga panugon ni Carl nako sa mga kinahanglan nga mag-amping ko sa akong kaugalingon. Di ko magpadaog-daog sa mga tao nga mo-adapt nako. Kung ila kong dagmalan, mulayas dayon ko og mga igtabang sa mga tao nga ako makit-an. Gihatagan po ko niyang papel nga nakalista ang usa ka address kung magkinaunsa. Adto ko pahatod. Paabot daw ko niya. Matod pa ni Carl. Sa ako na inumduman, isa kay bus sa iyahang mama o niya ni biyahe o pila ka oras dayon ni hunong mi o pagkanawag namo sa bus diyan ay usa ka babae nga nagpaabot namo. Nagistorya sila kadyot. Si mama o niya nilakaw na pud. Human, niya intrigo nako sa usa ka estrangherong babae. Gidala ko sa babae sila nga gipuy-an sa usa ka dakong balay pero dili ra siya ang nagpuyo. Nagpaila babae nga bag-ong nag-adapt nako. Magpatawag lang ko na siya og Mama Lynn. 51 years old, way bana, way anak. Mo'y rason nga nang-adapt na lang siya para na'y makauban sa kwarto. Ang iyang gipuy-an common house sa ilang mga igsuon nga mga minyo. Ug dunay mga anak nga sama-sama ra nako pangidaron. Gi-welcome ko og snap sa mga bata kay ngano kunong nang-adapay lang auntie nga naaman ta sila nga pwedeng anak-anakon sa ilang auntie. Dali lana adto tas kwarto. Ayan na sila tagda. Maandar na sila madugay nga naka. Matod pa ni Mama Lynn nga buutan kayo diri nako. Nanood mi si Mama Lynn siyang kwarto. Niya ko'y gift ni mula na o. Matod pa niya. Dungan siya pagtunol sa usa ka school bag nga color pink. Akong gidawat o giblihan ng bag nga doon ay daghang mga notebook o papel o lapis. Pa-eskwelahon ko nimo. Excited ko pa ang pangutanan niya og nitubag siya nga, oo, syempre. Nalipay kay ko sa kung nadunggan nga makaskwela nako. Gusto na dayon akong ibalita ni Carl. Kay maura ba yun na iyang gusto nga makaskwela ko. Nikuha din ko sa kapapel og lapis kay suwatan ako si Carl pero nalimot ko nga di pamanday ko ka maumuswat. Naka-eskwela ko grade 1 o pila ka buwan. Mao nga namahuan lang nako mo ang linya og mga A, B, C, D ra. Kung makamaw na ko musuwat o mubasa, suwatan ti ka Carl. Matod pa nako sa kung una-una. Kung maadlaw, wala si Mama Lynn kaya nagtrabaho man siya sa munisipyo, mabilin ko sa mong kwarto nga mag-inusara. Ang instructions nako nga pagawason ko kung gutumon kay nara ko na pagkaon sa kusina. Pero mahadlo ko nga mugawas kay naa ang mga bata ngayong mga pagumangkon. Ila niya kong awayon. Nilabay ang pila ka oras na kung agwanta sa kong kagutom, di na gyud mada. Mao nga nihinay ko gawas sa kwarto. Nalipay ko kay way tao sa sala. Nagkinto ko nga nilakaw paingon sa kusina para di makahimo og kasikas. Niabot ko sa kusina pero ang problema mubo kaayo ako nga pagkabata. Di ko makaabot sa gipatungan sa kaldero nga tua ibabaw sa cabinet. Ang akong gibuhat nagpatong-patong ko og duha ka
Siya ug mo'y ako ang gikatkatan. Diha sa ibabaw ang kaldero nga gibutangan og kanon ako din giablihan ug daing hungit sa kanon nga way sudan-sudan. Unsaon? Nga gutom na magyud kaayo. Kipakal-pakal nako ang kanon sa kumbaba diyang kalit lang nga nakadungog kusog kay nga tingog sa mga bata. Nagdungan sila syagit og patay gutom. Tungod sa akong kakuyaw, nahug ko sa akong gipatungan sa ubos ug nag-agaray ko ug wala dayon makatindog. Gialirungan ko sa mga bata og ikatahuan. Sige silang pangatawa samtang nagtudlo nako ug nagbugal-bugal kun diin kuno ko lasa nga gikan nga mura kuno ko guway kaon. Abot ko sa tong partiyas kung lawas ang nabali kay naglisod kong tindog pero kinahanglan kayo nako aron makalingkawas ko sa mga bully nga pagumangkon ni Mama Lynn. Hinay-hinay ko nga ni kamang paingon sa kwarto namo ni Mama Lynn unya nanirado ko sa pultahan. Nakatug ko nga dunay mga luha sa akong mga mata. Nakamata lang ko diyan nakabati na pugkog saba. Gipukaw ko sa mga bata. Nagbukot og habol kay abi na kog ang mga pagumangkon na sab ni Mama Lynn ang nakasud. Pero dili di ay Papa Joe. Lana, kami ni uy imong mga friends. Matod pa sa mga tingog nga akong nabati. Gipagawas na ako kung ulo sa gibukot akong habol ug dito ako nakita sila si Stephanie, Alexa, si Nonoy ug si Lalay. Kiyon sa niya pagkadumdum diri, malipayon ko pa nga pangutanan nako sa akong mga higala. Bisan asa pa kalana, sundan ka namo kay kami ra imong mga true friends. Matod pa nila. Unya, ilan akong giagda nga magduwa og balay-balay gamit ang mga habol. Sud sa kwarto namo ni Mama Lynn. Nalingaw akong duwa-duwa sa akong mga amigo ug wa na akong mabantayin nga nisud na diay si Mama Lynn. Uy Mama Lynn, naabot na day ka? Paamin ako ma. Matod ko pa. Dungan sa paghawak siyang kamot. Natinga ang naong ni Mama Lynn og nangutana nga, wa ka magkabantay nga ganihar ako? Nalingaw magkagduwa-duwa og balay-balay magsipog kag tabi nga murag doon na kay kaistorya. Matod pa niya. Ma. Kay gibisita man ko sa akong amigo nga sila si Stephanie, Alexa, Nunoy ug Lalay. Tubag ko pa. Mao ba? Unya asa man sila? Pangutana pa ni Mama Lynn. Wala na sila. Nanglakaw na diyang niabot ka. Tubag ko pa. Okay. Mora na nasulti ni Mama Lynn. Dungan siyang pagyango-yango sa iyang ulo. Pinanggakay ko ni Mama Lynn pero wa na lang ko nagsumbong-sumbong about sa naitabu sa adlawan nga gigutom ko o nikatkat sa gibutangan sa kaldero unya nahug ko kay gihadlok ko sa mga pagumangkon. Pagkasunod adlaw akong timingon nga mugawas ko nga naay dagkong tao sama sa mga igsoon ni Mama Lynn kay maayo man sila nako. Ila kong pakanon pero ang mga bata gani ila kong hadlukon, bulihon o bisag unsa na lang. Diya pa'y kausa nga pagawas nako diha sa sala sa ang mga pagumangko ni Mama Lynn. Ilang gibantayan ang batang gamay nga naghigda sa kuna. Pag-agi nako sa ilang tungod, nisyagit sila og kusog mao nakuyawan ang baby sa kuna og nihilak pagtaman. Hala, gipahilak nimo ang bata lana Pailuman jud na. Matod pa nila nako. Niduol ko og gihagwa-hagwa ang baby pero di man jud makasabot kay months pa man. Kugusan na lana, isayo-sayo na, sugo pa nila nako. Nahadlok na kay ko kay di ba ako kamao nga mukugos og bata. Ang hilak sa baby og syagit, daang katawa sa mga pagumangko ni Mama Lynn maoy nakaparatol nako. Nigawas ko sa balay og nidagan. May nalanggani kay sunahan nakita nako ang mga amiga nako nga sila si Stephanie, Alexa, Nunoy ug Lalay. Sislag tawag nako kay pakuyugon kuno ko nila nga manuroy sa lain lugar. Nanglakaw-lakaw ako mga amiga mo nga nisunod-sunod lang po ko nila. Pero kalit lang nga nakadungog ko sa tingog ni Mama Lynn nga nagtawag sa kumpangan. Lana, asam ka paingon? Pangutana pa ni Mama Lynn na ako. Ako siyang gitubag nga, mukuyog kog suroy sa akong mga amiga. Niduol si Mama Lynn na ako o iya kong gigakus o gugot. Sunod na lang kuyog sa imong mga amiga kay gabiin na. Tana, manguli na ta sa ato. Ito na ko importanteng ibalita nimo. Diyan nakasuod na mi sa kwarto ni Mama Lynn. Gisulti niya ang tanan nga surprise news para nako. Malipay yung ka ni balita alana. Kay malayo na ka sa mga pagumangkon ako mga bully. Ang butang ipasabot ni mo, mamalhin na tagpuyo din Kanang layo. Naibaw di siya sa naitabo na ako every time mo trabaho siya. Naibaw siya nga pirmi ko hilabtan sa mga pagumangkon. Naluoy siya na ako. Mo nga niresign siya sa iyang trabaho sa munisipyo para manlarga mi sa laing lugar. So sa kasyudad in some parts of Mindanao,
Dito ko numi magsugod og new life. Nag-observe di ay si Mama Len nako labi na sa akong mental condition. Sa mong ibalhinan niya akong ipaskwela sa grade 1 unya gidalapod niya o gidalapod ko niya sa kadoktor sa utok. Dili na nako minumduman ang tanan basta doon ako'y nakaschedule na session sa mga doktor. And that doctor also helped me treat my mental problem. Sa mong bagong Pinoy-ana ni Mama Len, diha ko nakasinati og peace and serenity. It was the first time in my life nga dunay nag-love na ako aside from my brother Carl. Speaking of him, ako siyang gisuwatan for so many times pero wagi baos-baos. Siguro nakalimot na siya nako. Ingon ana gyud siguro ang tao. Dali ra makalimot kung wa na diha sa mga tubangan. Nagpakita pa ba nimo imong mga friends nga sila si Stephanie, Alexa ug Nunoy ug Lalay? Pangutana pa ni Mama Len rin ako. Ako pa siyang gingnan nga wala na. Dili na to sila pakita nimo kay wala naman sila nimo kinahanglan na. Naanaman ko, sulti pa ni Mama Len. So kaniya to everything was normal na good Papa Joe. Until one time, first year high school ko, niadto dihang giingnan ko ni Mama Len nga namatay kuno ang akong mama. Kinsa nga mama? Pangutana ko pa, kay daghan na biya kog na mama. First, ang tinud akong mama. Nga nag-adapt nako sad ang mama ni Carl. Ikaduha nga akong mama nga mao si mama ni Carl. Unya dayon si Mama Len. Mama gud nimo gud katong nagpuyo taliwa sa dagat ang balay tubag pa niya. Sa daghan itabo nako during my childhood days, daghan na pud kay kong nakalimtan. Pero ang balay nga naa sa taliwa sa dagat, pero may gyud na akong mahinumduman. Gisugo ko ni Mama Len nga mangandam kay manlarga mi para mutambong sa lubong sa akong mama. Moto nga ni biyahe mi si Mama Len ug samtang naglawig ang barko nga mong gisakyan nagunahuna ko kang Carl. Na-excited ko nga magkita na gyud mi. I'm sure malipay siya nako nga makaibaw siya nga okay na kaayo ko, okay na akong kahimtang. Yes, ug happy kay ko ug excited ko nga makita ni Carl. Sa tinuod lang, wa ko'y feelings nga nasakitan o nag-uol pagkamatay siyang mama. Kay wa man ko niya gilove. Si Carl ragyod ang nag-love nako niadtong nagpuyo ko sa ilaha. Human sa pila ka oras na mabiyahe, naabot gyud mi sa mong lugar. O grabe na akong kakulba sa kong dughan nga makakita ni Carl. Una na bantayan mo nga dili na taliwa sa dagat ang balay. Nanagyod sa yuta gitukod ang balay. Diara sa sulod sa gamay nga balay, gihaya og nalibog ko kung kinsa akong pangutan-an kung hain si Carl. Kay wa na gyud nako siya makit-i. Wa pud iyang papa. Nakakita akong tiguang babae. Mo'y akong ipangutana. Ang tubag sa tiguang babae kay dugay naman patay ang iyang bana. Gipabalhinan namo siya dinhi kay naginusara naman la siya didto sa iyang karaang balay tunga-tunga sa dagat. Naginusara? Nga naman asam na si Carl. Sunod ko pa nga pangutana niya. Nikunot ang angtang sa tiguang babae ug nitubag nga kinsa man na si Carl day o mo kaila ana. Naglibog ko nga nung wa siya kaila. Pero nakinumdum siya nako. Si Carl ba katong ulitaw nilang anak nga lalaki? Matod ko pa nga to niya. Nagsigpangaot siyang ulo ang tiguang kay basin ko nung giango-ango na kuno siya. Kaya nga nung wa man siya makahinumdum nga nay anak nga lalaki ang maong namatay. Ang iyang nibawan, ako ra kuno ang bata nga ilang kuyog sa pag-abot namo niya tong lugara. Niduol si Mama Len ako og hinay niyang gisulti nako nga kailan na siya sa maong pamilya day. Ang rason nga nangadap sila kay wa sila anak, gi-adapt kanila pero ila ra pug kang gipanghatag diyang nakabantay sila sa imong linihukan nga murag dunay something. Matud pa ni Mama Len nako Papa Joe. Di ko makatuo nga hangtod si Carl mugna ra pud di ay sa kong utok. Samar pud di ay siya nila ni Stephanie, Alexa, Nunoy ug Lalay nga ako mga imaginary friends. Sa akong pagkabata, daghang kong nalimtan pero kining akong gipadala ni mong suwat karon Papa Joe was just one of the few things nga akong nahinumduman. Ganalan ko mo share sa mga viewers for awareness sa mga ginikanan o sa mga guardians nga not all children were born the same. Dunay sama nako nga nakaagi og traumatic experiences pagkabata mo'y hinungdan nga nagmugna-mugna ang akong utok og imaginary friends. Sa pagkakaroon, first year college na ko Papa Joe sa kursong Bachelor of Science in Child Development Psychology. Gituyo na kukuha kay kursuha kay
Daghang ko gusto nga makatunan o ma-explore aside sa kuang personal research about mental health. Gusto ko nga makatabang puhon sa mga bata nga nakasinati ug sama sa akua. I know nga taas-taas pa kog lataso nini. Pero naman si Mama Len, ang very supportive kaayo nako. Kung naman ko'y dakong ipasalamat sa Ginoo, kana mao, ngaya kong giyatagan og actual nga tao nga maoy mo pangga nako para di nako magkinahanglan pa sa ko ang mga imaginary friends. Daghang salamat Papa Diyos sa pagbasa nimo og dinhi na lang kutob, imo magtatampo, Lana. Daghang salamat Lana.